Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigihapon ang inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga kigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga busyong. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ato magtatampo si Busyong. Kini nga akong problema, baynes kong anak. Din ako kaya nung dagang sultiyo, kay kapoy kaya sa istorya kang tayop. Inahanim ako ng mga panghitabo. Ay, alay. Dong, alay. Kini mo gini tu tulaman. Mau gini. Alay. Tung sika alam. Alay. Kanta na. Do. Ay na kantahi ko laay kay pambatis kong lawas ro kay malipay ko mo ari ka dro kay para makantahan ko nimo say. Ya say maduyugan sa ko nimo bi. Kantahi ko bi unsa may ganahan imong mga kanta diha kanang imo lang gusto. Gilan ka. Pagkalami ining halok. Ay diri, ate. Si Di aram kuskusinan mo gibutang. Ayo ra matag bungasan ani kakihan. Kusina kana, gilan ka. Pagkalami ining halok. Aha. Pagkatriling pagkagilo. Aha. Maglagubo ang imuhang dughan. Drama na dong. Ay, aligre. Oy, balik dyan dere, ha? Dog, taon. Mangita ko plitit to. Sige, balik dere. Urbida, gini Pedro. Paribidro, makalingaw, ginis paribidro, da. Ay. Tol Busyong, tol! Oh. Tol Busyong! Tolbinaw! Tolbinaw! Tol, good news! Good news, tol! Unsa ba good news mo diha? Tol, okay na may samahan ni Glinda, tol. Ha? Unsa? Okay na may. Unsa ba usaha, ha? Masuko mo kayo itong taon sini mo? Ang. Suko pag yun sa ano? Nga, mabdos sa malang yung anak. Mabdos sa tol. O sa pa may mo niya. Ha? Di, loy kayo yung anak. Ano pila ka buwan? Muto na kabuan, tol. Uy, Burbida, dungan-dungan na pala sila sa kong asawa, tol. Saling. Mo ba? Oo. So ko niya nakadungan na itag-jirjiran ni tol. Unsay nga andong? Si Tolbinok ba? Okay naman din sila si Linda o sa amahan taon, Glinda taon. Okay na sila. Pwede na ko na silang pagkasal. Mao pa? Ay, nakadawat na ang amahan ni Glenda ni Binok. Abida pa dili-dili ba siya nga natukang naman day taon ni Binok ang iyang anak taon. Gani, mabdos na gali siya. Murag parehas na mga buwan siguro day sa pagkamabdos. Tinuod ka? Oo, lagi. Ingna si Glenda dong ha, kung asa siya magpapinatal. Ingna nga, adto sa tong doktor. Aron magdungan na lang may prenatal kung wa ka kay may kauban ko ba? Timing kayo. Dungan prenatal day, okay kayo. Ako ingnos, Tolbinok. Day, amping itaw na yung tiyang day, ha? Basta mo sa na itong baby day. Ay kabala ka doon. Ang pingan diri dako.
Kay maura ni nakapausab sa desisyon ni Papa. Kung wa pa ning atong anak, dili gud ta siya makadawat tato. May ragyo din una-una to. Maugyod. Kay labing siguro dong di gud ta makasud bisan sa gate lang. Karon ni ana kita sa kwarto. Tinuod day, mao nga swerte gid atong bata day. Mauna nga karon, may anak naman ta, paningkamot ha, pangitagtarong trabaho. Oh, day ay. Tungod ug alang sa tong anak. Maningkamot ko. Pre, worse naman di si Paribinok. Asa naman di siya? Wapa ang kahadi ay porbida. Asa magdiay siya? Upa man. Wapa lagi pa. Klaro ang istorya, pre. Kasi ba doon na rin eh? Kaming ng motor, oh. Oh, the motor is coming. Oh. Ano di? Pre! Tol. Tuhol pa. Tol. Asa tilya tol? Antol. Ha? Ganiyar ning ready sa mga ang muinom ray mo pa. Bitaw. Ready na rami? Ready na kayo? Minom, wapa. Sige. Inom na ta, tol. Litson mandok lang, litson baboy, 2 ka kilo. Oo, tol. Nagapit kong sumsuman, litson manok. Ay, litson baboy na. 2 kilo niya. Sumsuman Hindi ito mo ba? lagi balik-balik. Sulti di ay. Wah, ngay. Ako bate ray, why problema, baby. Asa mo na kay plastar tarang. Kumpati! Ako bate. Wag sabi yung question, pre. Nganong kalitan ko na. Tapos damatir din ha? Parihas ng selebrasyon si Paribos yung pre. Oh? Kaya nga mo mga asawa, parihas na madunay tiki ang tiyan. Uy, tiki. Matag tiki. Ano naman, Debe? Pulo sa mga asawa, pre. Mao nga, advance celebration ng abo. Iya hati ki buaya gini ako. Buaya tiyan. Kumpare na. Oy, kumpare na tawag na tutulo ha. Aos. Kumpare ta primo. Ikaw sad. Oy. To. Sigurado na kayo, Kumpare Puts. Reglado na kayo. Oy, ikaw pa. Basta mga tunay. Siguro na. Sige. Pulit-pulit ha. Ikay kugos kong anak. Unya ako kugos sa imong anak. Oh, kana. Imo. To. Unsa imo to? Arreglado, pre. Arreglado. Dunga na lang kugos sa mga anak. Para kumusta nimo pro to. Dunga na lang ha. Kanindot ka na, no? Pero ang imong mga anak, pre, ako gimukugos, ha? Sa among mga anak. Oh, Ikay sa inyong mga kugos, anak ba? Natural. Oh. Ikaw yun. Sabi niya ay, ngita mo rin taglaib kugos. Ikaw yun. Okay. Ipakapin ako sa awan rin kugos. Sa? Larga, yagit! Tagay. Yagit! Pwerte na mo lipaya, pwerte na mo iligriha, kay amo lagi gawang gisabutan daan, umaabot ka bunyag sa amo mga anak ni Paribinok. Unya! Dahil pag-ilis. Ha? Asa man ta? Malita daan siya para bata. Ay, di pa mangguna sininaan good. Gamay pa na, mga lampi noon. Ay, sos, naunsa man ka. Tanang kinalan para sa itong anak. Hasta duhaan palita. Tsapa ka di abos yung uy. Halata lagi ka nga, di ka excited sa Ay, bata. sos, kung gali kalibutan, ay kabutangan taon sa ako, kalipay taon dire. Kaya kitapusan, nanak ko yan anak. Limpay, giday ka ayo ka dong. Sobra pa na eh. Kaya nga no, abi na mo, nga no? Nga naman. Gihugon-hugon gud taon nga sa una gud nga kuan ba di kuno ko ka anak day Unsa? mauna diya tay Ug nga nakaingon man kuno sila anak. Kisa sultin nimo anak ba? oh no sa magkawi ako mga silingan nasa gini ako ang ginikanan nagtuo sila hindi ko makatagap po Ngano lagi? ang sa kadaghanan kong uyab day wag yun mabdo sila Ano ba? Daghang gadi kag uyab sa una busyong. ubay gito sila eh Baka kuna bud ay nimo. Imong ingon ako sa una, wa pa ka kasway og uyab. Nya karon daghan di kag nauyab. ay sos day karon pa ko konsoy og gwapa uyab nga gwapa nya buutan pa gyud Yes, ate. oo lagi na gisulti doon sa ambot lang bisag asang ahinsya ha siguro di madawat Unsa? oh lagi day ang tanan ako mga uyab ba ikaw ang Unsay pinaka? pinakagwapa pinakabuutan pinakagugihan pinakamayo mangitag income Ay, katong imong giingon ako sa una nga wa nimo panguyabi kay mao'y pinaka para nimo. Ngano lagi to? wala lahi mo to pinaka Pinakaunsa man da ito? pinakalagum kay day
Nagmukong ilok. ha? Ala, grabe Oh, pinakatapulan. Ang pinaka-worst yun kayo, kanang pinakamatignaon. Ayusod pa na uy. Ay, pero Di ka gaba basta ka. ka gwapo. Gwapo lang kag pakalitan. Ay, baho sa pagkakindon. Unya, pila may sugilanon, may abot ang panahon ng anak ako asawa. Unden, Agay. Busyong! Busyong! Animal! Asa ka, oy! Day! Agay! Day! Oh, Nawag na ko, Day! Nawag na ko, Day! sa'yo nawag pa! Doon ko hindi panuhaka ka! Ay, galing na. Agay. Kadang sa mater, hawas sa mater. Day, gano'n ka? Mangutan na pagkagngano, nagana ko ospital. Has ka naman! Mangutan na pa magkaanggawa ka, mga anak na ko! Gaya. Galing. Dali, uy, nadala ko sa ospital! Ako ko rin perporto, kaya nagsabot na may atunga sa bug panganak tao. Agay. Ayaw mo tika, gabito na to. Agay. Adyan. Tawag ko! Agay! Salamat. Doon lang ko sila perporto. Usiya ka din mo. Perporto! Pre! Ay, di katugon sa takon, lawag mo lis pa rin binok. Magpatoy ko na sa ospital yung asawa, kay mga anak na. Ay, Pre! Perporto! Pre! tip dinis pa rin binok, si paribusyong din. Oh, Ay, paribusyong! Kinamtan niya. Salamat. Tumabang kang lakaw. Ah, oh, pre, Pre, ano siya gawin problema? mo ito yung musikanel, pre. Dador ko kang asawa taon, hospital taon. Gandang, pre. Ha? Nausa na ni, si paribinog, pre, nanawag siya na ako, patol ko sa ospital, kaya nagbati, ugnaw yan tawa. Nagbati ang panganak. Siguro ni kayo nagbating daw yan daw. Nagbati ba? Unsa? Wala lagi, pre. Ang anila, pre. Paraway trampas ba? Aw, trampas naman eh. Paway mahayay ba? Dungan tala mo ka to ospital. Unaw na to sila si Paribinog kuha. Kay una magian na to sa ila, di ba? Oh. Dayon, gikan sa ila, lahos sa inyo. Dayon, magtagay sa kaniyot. Tagay ka na ng tabi sa ilagay. Ya, diretso sa ospital, pre. Sige, tagay ta. Pero madali na tao to, pre. Singgi daw to ang asawa tao, pre. Sige na, pre. Okay. Agay, animal, asa naman is Busyong. Agay. Awa na makaanak naman ako din eh. Busyong, asa na ka, oy, panuhak! Agay ka sakit sa kuntingan. Agay nga naman ni Daini. May sakinan na natingali sila si Busyong. Busyong, pagdali, oy, panuhak ka ka, mga anak na ko! Agay. Kuya, uno ko. Dahil na rin. Dali na. Makadako, dali lang kay mga anak na ko. Ayaw sa. Kay, dali. Alsaw to ka. Agay. Uy, Mariglanda, ikaw na na. Mga anak, sad ka? Oh, Marie, agay. Sakit. Yan! Agay! Pas, pre! Hinay, oy! Pre, Porto! Hinay lang, pre, Porto, ha? Kay kusugay, umunto ni Bisakit. Agay! Hinay lang, pre. Mga anak ako kasawa. Sige, umunto, pre. Bantay, pre. Ay, mga anak na ko! Ilaw mo niya. Huwag mo ganyan ko mag-ingon rin ang kalipangon kay ko. Bumod sa ito eh. Pre. Nagdungar gyud sila pag-anak akong asawa og si Mariglinda. Unya dito nagkuha lamig kwarto nga silang duha ang sod. Amo lig tabang agbayad ni Paribinok. Unya, Dong, asa nga tong anak? ato day, gati mas nurse day, ha? Yato ro taud putot yun to. Wa paghatod ang bata, ding binot. Wa amang, Wa paggang, wa wa pa. pa siguro. Eto, turun dire. Watuwat lang ko. Pre. Pwede ko nung magkalilis bata sa nursery, pre. Atong, pre. Sige, pre, sige. Amo sa toon sa nursery room, ha? Balik na rin, me. Anaman ni Mariglinda, pag istoryal sa mo. Sige, Dong. Pre. Pre, asam to anak ani, pre? Nga, kadagkan man mga bata din eh. Tara na ta sa nurse, pre.
Tok ka, Sibildo, tok ka. Pre. Ay. Nakailan na ito ng nars, nakailan na ito. Ibaw mo na siya. Nakailan na siya na ito. Saan ka na ito palido ng nars, ha? Ang tiyang apelido. Ano, pre? Ay, gitudlo ang duha ka bata ang suda. Oo, na. Mauna na. Ang ako, baka ng anak, no? O ang imo. Di ka na yung gitur na eh. Ka na yung gisuda na. Nabat ka na. Mauna na. Ang ako baka na no. O ang imo. Ay, imo tingali na, pre. Imo tingali na, pre. Ha? Tingali imo. Ha? Imo tingali na, pre. Kay lago pa na. Lago ko. Ang imo tingali ka niya. Aw, day usa. Mano tingali na. Kung dili imo, ako. Pre. Murag imo man tingali ni anak ka, pre. Nanay. May nakabutang nga. Busyong butalin. Imo tingali na anak. Ay, imo siya ng usapin. Doon na may butaw. Baby to lilik. Time. Mao ka ng anak, pre. Imo. Nalpikot mo na ba ito? Hindi ikaw budlat. Imo ka na. Basta imo, pre. Ang bata, bud. Manong liwat mo. Lago mo ng bata. Hindi ikaw puti pa ka. Imo ka ng anak, pre. Ikaw po, pre? Imo sa ka ng anak, pre? Temparagod, murag. May nabatayan ko. Oo, sa man, pre? Ang ato ng anak ba? Puro sa mga suwangon. Tuod, ha? Pero may suwangon itong doha. Diin man maliwat ng mga bata, pre? Temparagod. Murag. Iyay, may numduman mo kung tao nga murag suwangon. Husto! Murag liwat, di pa rin porto. Parang pre, na. Ataw ka ni mga anak. Kaya nga akong anak, puro di ko magkatuo. Iksik ang bata. Kanya ako, budlap akong bata. Murag di ka ni, may maliwat ako, pre. Kaya iksik ko magmata. Rawa ko. Ang ako sa anak, pre? Anong lago mo kayo na siya? Nga puti man ko? Ikaw noon, lagom ka, pre. Murag, dili ka na imuhan ng bata, pre. Huwag ka sila magka-ilis, pre. Sito, Ang tinuod mo rin duda yung ko nga di akong anak ni bata. Kay wa mo yun siya liwat yan. Bisag gamay mo rin. Way po parihas na ako. Insi kay mata niya ako. Stang budlata ng mata na ko. Nya, wa kami magkaili sa anak ni Pribinok. Probida, no? Unya, wa asad kayo mag-feel na ako. Ambot lang, di ko kasabot. Murag di na ko madawat nga akong anak ba? Usa ka insi, kunya budlat ko bata. Saan na ako, tao, noy? Ang ako, nagkailis, bis bata, di Pribinok ba? Ay, ang bata o ako, nagkailis. Usap ako buhato na ni. Paliw, tabagi ko din nyo, bi. Usapan kung kamoy ko na'y pasultiyo na ni Bam. At i-press, busyong. Manyadlaw! Good morning. Ate Jen, good morning! Yes, good morning mga mama. Salamat kayo sa inyong pirming pagpalit sa Don Pepe Tablia kay Taasang Energy. Happy pirmi ang mga bata. Unya, para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, palit sad mo sa Dayang Monyema o BMA Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch. Nagkadaghana sila! Daghana kay produkto ang Diamond Food Trading Corporated. Nga lami kay kadoon dato mga bata og ubansad. Unya, ang mga bata ay gyud mo kalimot iniglakaw pa dong eskwelahan inung gitag Don Pepe Tablia. Kay lagsik kay atong panglawa sa nanindot kay atong pag-eskwela kay bisag maglakaw ka o mga lagyo kay inyong laktan nga labi na gyud ning taga lungsod or taga probinsya inom gyud Don Pepe Tablia kay lami kay atong paglakaw kay nindot ba kay ilakaw basta panington ta padung ta eskwela aligre kayo unya ugom sa mong yema espesyal o BMA espesyal o Paulitos Macaroni Crunch kaon mo unya og kaning Tasty Fish Cracker kaon pod mo
o kining atuang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat po siya Diamond Gema Special. Mao nila mi sa nato kay ugomon, ha? Ate Pres. Okay, ang sender ato karong adlaw. Si Dudu Busyong, Ate Pres. Busyong. Okay, si Busyong, Ate Pres. Duda lang ko ni siya kay ang ilang asawa siyang kumpare nagdungag panganak karon pagpanganak, Ate Pres. Gaduda sila kay murag lahi man ang bata. Si ang iyang kumpare puti unya ang bata lagom. Nya siya sigag mata unya iyang anak insik. Uy, Nya nagkailis tingali na. nagkailis, Ate Pres. Unya nagkaunaw na siya. Uy, manong ni batahan hinumdum ko nga nailiwat ani. Uy, si paripidot. Matoy Kaya na ang duda mo sa siya, giingnan mo siya mga ginikanan, ikaw di ka kaanak. Ambot nga no ka, ikaw, hasta iya mong islingan, ikaw di wala ka kanak, kay paan ka na, kanang gamigit ka sa ba, di ko no kanak. Nya sa ato pa, Duda lagi siya, ako ba kaning anak? Nga, kuan? sa ato pa, panalitan, dili iyang anak sa iyang tong kumpare. Pidot. Gidungan, pamabdos ang duha. Iyang gipuli-puli ito niya. Galaing gabi karon na guma. Ambot ka ni Pedro, makaya na do. Makaya man ako basta sa batanon pata. Uy, Sa batanon pata, inaanang ilarong dilan sa operahon. Wa pagdagan. Madaha pagdagan. Di lang aprahon sa usa ka gabi ko pagdagan. Ko kadagan bro anang umano din na. Mga tugtunga. Kay manguyab tag bag-oron ya kana mga batanon adi ko kay di panuntak kahuman sa unang sa awan ta. uy, nalandaan nga, day. Di ko kapasalig, makahuman ko, day, ha? Kamagamera kong sanga bro. Unya, mingon sa dag babae nga. Sige lang, ato lang po sa lain magpamuhuman. Raspahan ti kadaan day mo lakihan mo oy. Mura magkatong sa akong amigo, Ate Pres. Nga kuan ba, kanang nagsisila siyang amigo, aw sa uyab. Paghuban, gauna mo lalaki. Nya kang paghuban, wala yung lalaki siya. Paulin dito eh. Paliw kong tawag ni kuan bin. Sa patiwasa. Yan ang babae siya. Tawgatos kuan bin. Tawag. Paliw, tawgatos ko. Alay na po na manugo eh. Uy, ano? Luwi kayo. Mao na dro, ayaw na yung pag-ubisyon dro. Bam! Kung sa'yo, tinsultihan ni Bamoy. Aray dong ba? Karon. Aray, be. Karon. Unsa tulan? Doy. Ambot lang ni Bamoy kapoy. Unsa to? Ang iyang anak ba, lain-lain ko nung naong. Ambot lang, gatong si anak siya kumpari taon Binok, laig naong kay si Binok, puti niya, lagom ko nung bata. Unya, si Busyong pod, ang iyang anak, budlat, manta siya mata, ang iyang anak, insik suwangon. Saon na. Usa ka babae, tulo ka buk anak, puros iro. Ha! Paano ba, Noy? Pagtarong niya, bambina. Siyang anak pala sa iyo. Agong di po tanaw, pila imong anak. Nya. Mo ni akong anak ay. Ay. Naguro siyang tulo ka buk iro. Kay wa man siya mga anak siyang bana. Unya sa punggol yan. Niyo saman. Ukon Sa ito pagipaangkan sa iro. Ha? Mga tiguang pamilya mo. Ano ba? Ang sabi mga siya, di ako anak ay tulog ka iro ko nga. Ha? E siya nga, ug mangayo tag anak di mo kuno na maayo. Huwag lang takot sa ihatag. Anak siya. Karon, kaning naasali mga anak, kay once kuno nga naa kay anak Ate Pres, gasa ka na, dako ka ng gasa gikas kahitasan. Gani ka na kunong usa ka babae pananglitan ug mumabdos nga girip. Why sa ang bata bisag girip ang iyang inahan. Mo ba? Kay ang bata gasa. Gibindisunan ka na nga nahimong. Wa man gunay sa ang bata bisag ang inahan di pa gi-rape. Wa pa i-rape gunay sa ang bata. Okay ba ito yung nga kanang wa pa ni rape dito mabdos kani gyud mo na mag-ana. Ang wanti kuno ang binhi nga maumol kana gibindisunan man gud sa Ginoo. Kay wa may tawo nga kahimog makamaumog himog kinabuhi. Karon. Kay pananglitan ng ingon ka nga dako kay ng misteryo, ari lang ta sa simple kaayo. Ang kanang liso sa usa ka kahoy o sa katanaman, kung imo nang ipugas, kinig pugas, kinagtisok na siyuta, mabuhi na siyuta, inikaturo ka na, di ba ka mo padako ana? Naman. Pwede ka mo bisbis, pwede ka mo atbutag fertilizer, pero yung pagpatubo, kamauday ka. Sa kuha na na. Sa ina na. Kana sa tanaman. Samot na ang tao. Basa. Bata. Bagong New Testament, Juan 14,
versikulo 6, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Karon, naglibog sila Gulyat, ug kinsay ilang anak ani. Karon. Manamo kog basas biblikal at ta sa punto medikal. Okay, pati medical. Kung dati process at press, nga parang nimo ang bata pinagi sa Medical. Insalsa? ug ari punto medikal unsa gyud po ang bata unsa pagkila pinagi sa tong examination. DNA. Oh, ana na lang. Ana lang. Kaya ingon man siya, usa nga, bay, akong anak budlaton man niya, pikot ko batay ko may budlaton, di alam di bata basig imong anak totoo bitaw sila. Bitaw. Naabi ko ni usay nga anang magkailis ang bata. Naawi. Daghan ka na. Na gani lagi ko ang sa kuan, FB. Ano magkailis mga amitag diri Dili. duwa? Kani usahay ka ni mga nurse bitaw. Ang kinang danghag. tag inig katao ana. Na ba usay mahagbong? Bitaw. Danghag. Mahagbong man na usahay kanang di ba magbantay ba? Kanang mga Oo pa. kuan kaayo nga nurse madanghagon. Daghagon. Ako ka gulyat. Ang imong anak ko mailis. Ang kuya ko ati pres ug ang tagad to mutang sa mabutang sa nanilig. Kaya ako. Nakakay kong gusto nun. Dili nga ako ba? Oh, ang imo sa man. Ako ba Masayo gulyat ba? ba? Kanang, waba ka masayop ang nurse pagbutang sa tag na ako. No? Nga Ano naman, huwag ka maliwat sa mong mama. Ay bam, di nang utana ba mo? Gulyat unsay ikapong ni Bambina nga gibugal-bugalan si Tay Digong ni Vice Gandahon. Nga, di ka na ito magana. Unsa lang? Mo insert ha? Yeah. Mo insert ha? Insert di usa ko na imong kasulti taon nga gibugal-bugalan taon si Tay Digong kuno sa kuan. Ang ako rin yung ikasulti, no? Katura ko ng basahan, dili ako, ha? Ano ba? Basta lang ko diya sa, kuwan nga, kung gusto ko nakagulyat nga mainila ka, ayaw paggamit og laeng tao. Bitaw. Ayaw paggamit og laengan, o ayaw paggamit og laeng tao, o laeng personahe para musikat lang ka. Ang ako sa nabiliban katong isulti ni Senador Roque ba nga si Tatay Digong kuno dagma na gipatid-patiran pa jud nimo. Mo nay nindot nga paminahon. Di tingali, uy. Ha? Sa nagpatid-patid. Di ba iyalan nang kuan ba? Iyalan nang Saying lang. saying dia ba? Sige, nala. Ang, balik ta. Yeah. Karon. Sa akong gibasa, binok, busyong. Busyong? Kisa pa ito usa. Pidot. Pidot. Oh. Pare niya. Pidot. O, katong nag-drive. Pidot, binok, ug busyong. Pidot mo ko na ikartong diha? Pidot lagi, kapuya mo rin kalisa. Unya, ito ba, ikaw ron? Muro kalisa, di mo to. Pidot, busyong, og... Pidot lagi, tanawa, pidot, Oh. Ay, purto ni. Kung pidot sa usam ko nga script. Purto bam. Kamu ito mga bata noon pa ito. Porto na iba, porto. Duha na lang duha mo itong dangpanan. Yeah. Kung natay kwarta, binangup ta itong United Press nga DNA. Oh, kung wala tay kwarta kay rilikay ta, ari ta dire sa pag-ampo, kanya naman si Ginoong Hesus, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Pangayog lamdag, aron tanaw asay atong anak jud ani. Ang ako balik sa ako gula. Wa ba ka masayo pang tawag sa Ngano ako? lagi kaduda ka niya. Ano man? Dili kay naibukay ko laki. Unya? Uyuan mo ko na ito na ako. Gagawa mo na ito sa mama. Salamat mo na kasi tulungan doon. Kura ko ay puzzle, Tihon.